oras sa atong leksyon. Sinimana nga pagtuon nga atong ginahimo kada semana sa nahanay nga mga topiko gikan sa balaang kasulatan. Ug agig pagsugod magampo kita. Gidapit namo sa makausap pa ang balaan nga Espiritu o Dios nga mokuyanap sa tibok nga kalibutan. Kaming tanan nga nagatuon sa pulong sa Dios pinaagi nining leksyon makatagamtam sa kahibalo gikan kanimo. Panalanginan mo ang tanan nga mga kaigsuunan sa tibok nga kalibutan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus Manluluwas. Amen. Sama sa nandan ako magakutlo sa ginaingon ni kanhi Secretary sa Department of Education, Gisli Lapos. Education is solution. Kaysa espirituanon nga bahin, kung kita maedukar tungod sa pulong sa Dios, espiritu stagna. Kini mo'y solusyon. Nga usahay maluya kita, usahay mahiubos kita, usahay madala kita sa ubang mga pagtulunan, usahay very legalistic, gani usahay kita mahinukmanon ngadto sa atong isip kata. Solusyon kini niining tanan. Ug sadya nga ato nang magunitan ang atong pag-alakad. Dili kita mosugot nga kini mapukan sama sa ginaingon sa bantugan nga komentarista sa Radio Des Cagayan de Oro City, ang lungsod nga nasayon mo'y makapalig-on sa demokrasya apan ang lungsod nga nagapasagad makapukan sa kagawasan. Malipayon ako sa pagtuhaw, duha ka butang ang akong itaw kaninyo. Una, 193 countries na ta sa tibok nga kalibutan. O ang pinakabag-o nga Bisaya nga nag-download, nga na-register sa atong flag counter, anaa sa nasod sa Mongolia. Wa nato ni pamalandunga. Ang pinakataas nga dapit sa kalibutan, nga duol na gayo diha sa tuktok sa Mount Everest, sama sa Nepal, magkaigsunan. Ilabang tugnawa, na nang dapita. Kung kinsa man ka nga Bisaya nga nag-download diha sa nasod sa Mongolia, ang Diyos magapanalangin usab diha kanimo. Ikaduha nga gusto na kong itaho kaninyo. Niadtong miaging Sabado, Oktubre 10, adunay usa ka makahuluganon nga bautismo nga gihimo ni Pastor Emerson Lucion. Didto sa iglesia nato sa Mahayag, Mahaplag, Lite. Usa niya nga nabautismuhan. Buong pamilya sa mga agapay. Unon silang tanan sa pamilya. Kini si Brother Agapay, 20 katuig kini, nga misulod og nagkinabuhi sa pagtulunan sa Davidian Seventh-day Adventist Church. Kanunay siya nakigsumpaki sa mga katawhan nato sa iglesia. O kanunay siya higala nga silingan si Renato Llanos nga kung unsa ang iyang madungog gikan ni Brother Agapay kay sige man siya Bible study, iya pong ipasa nako. Sige kong tubag pagkatag-as sa rabag mga pangutana. Usay ka kabalik-balik. Sumuro bitaw gihasulan ako. So akong giingnan si Renato, ingna si Brother Agapay nga magdialog kami diha sa iglesia sa Mahayag. Tungod kay ni adtong panahon na sa Agosto 15, Domingo kana, aduna ako'y kasal sa anak ni brother o sister Botlig. Ang ilang anak nga mao si Daryl. Anang Sabado, naanan si Brother Agapay sa iglesia. Sa sinugdanan ang atong simbahan, dili unta gusto. Tungod kay matod pa nila, mahimo na po ng away, debate, ininsultuhay, sama sa nangagi. Apan akong ginasulay lang ninyo, kay dili man ako magkidebate. Lakturo na to.
nagdialog kami. Apan sa wala pang dialog, ang divine service nga akong gidala mao ang Soteriology, Doctrine of Salvation. Akong gipakita, pinaagi sa balaang nga kasulatan, nga kaluwasan wala magadepende kini sa atong binuhatan. Bisan pag mag-vegetarian, bisag dili maglungag sa adlaw nga Sabado, dili kini mo ay makaluwas ka nato. Kaya kana nga mga practices, alang sa maayong paglawas, ug unya, alang sa convenience, aron pagkasabado, human sa wali, diretso na lagkaon. Ug unya, sa among dialog, gipresentar Brother Agapay iyang doktrina. Akong gitubag sa minayo, akong gitubag uban sa gugma, sa mapahiugon. Ug ako siya giingnan. Abi ninyo, usahay magsigit taglalis. Pero dayang pag naglalis na to, dili mo'y sintro sa atong kaluwasan. Kaya akong gi-explain nga ang kamatuoran sama kini sa saging. Adunay panit, adunay unod. Ang panit importante, apan di makaon. Ang unod importante, apan dili mo'y tabon o tabon. Ang panit ug ang unod, pulos gikinahanglan. Apan kung alang sa makabusog, ang unod mo'y makabusog. Apan dili mayo ang hinog nga walay panit. So kanang panit gitawag na sa pagtuon og peripheral truth. Sa ibabaw lang. Ang unod mao kanang gitawag central truth. So akong gi-explain kaniya na sige ta og lalis may tungod aning 144,000 ug uban pa. Dili na mo importante. Ang importante mo nga tuata sa ginharian sa Dios. Maapil man ta sa 144,000 ug dili. Dili na atong burden. Gani naging si Ellen White. Dili na atong katungod ang paghisgot kung kinsa ang 144,000. Nahuman ang debate, ang dialogue, walay debate, walay panag-away, walay panag-insultuhay. Ug unya nagpadayag si Brother Agapay nga modawat siya Bible study. Niadtong Oktubre 10, may aging Sabado. Ang panimalahin Brother Agapay, unom silang tanan, mga dalagag ulitaw, mga kabataan nga upat, midawat sa balaang bautismo. Ang akong minsay nga gusto rin ipabot nako diha kaninyo, makamauta mo handol sa mga tao na matinud-anon nga nangita sa kamatuoran. Dili nato awayon, dili nato isalikway, dili nato insultuhon. Ato silang explain, pinagi sa gugma, pinagi sa pagsabot, ug uban pa. Mahayag, Seventh-day Adventist Church diha sa Mahaplag, Leyte. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Aga kaninyo ang mga bag-o nga bautismuhan. Ug karon, moadto kita sa atong pagtuon. Lesson 3, October 10 to 16, 2015. The last 5 kings of Judah. Ang katapusan 5 ka mga hari sa Huda. Ang Jeremiah 22:16 nagaingon, He defended the cause of the poor and needy. And so all went well. Is that not what it means to know me? Dili ba mao kini ang paagi nga kamo makaila kanako? Kung kamo nagatagad sa mga kabus ug adunay mga panginahanglan, ug kung inyo kining buhaton ang tanan, mayo ang dagan sa ginharian ug kinabuhi. Abi ninyo bisag sulayan nato. Mag-interview kita sa mga binilanggo. Tagsaragyo mo angkor nga sila sadaan. Ang tanan pulos gyud di mo angkor nga sila sadaan mga kaigsunan. Sa tanang hari sa Huda mga kaigsunan, silang tanan mo angkon nga pulos maayo sila. Apan sa tinuod lang, si Josiah ra gyud mo'y tarong hari nining 5 nga atong ginahisgutan. Sa panahon ni Josiah mga kaigsunan, siya mo ika-16 nga hari sa ginharian sa Juda. 8 pa ang iyang panuigon. Try to imagine that. 8 pa ang iyang panuigon. Milingkod na sa pagkari. Tungod kay siya naa sa linyas kadugo sa mga hari.
50 katuig mga kaigsuonan. Gidala sa dautan ng mga hari ang Juda. Ang amahan ni Josiah si Amon ug ang iyang apuhan nga mo si Manasseh mo'y gibantog sa ilang pagkadautan. Unta kini si Josiah madala sa pagkadautan, pero lahi siya nga hari. Tungod kay sumala sa 2 Kings chapter 22 verse 2 nga naghulagway may tungod ni Josiah. Nagaingon, iyang gibuhat ang matarong sumala sa mata sa Ginoo. Yes, mga kaigsunan. Sa ikaduhang Chronicles chapter 34. 2 Chronicles chapter 34. Paglingkod ni Josiah, iyang giorderan ngang templo nga naguba, kinahanglan iga-repair. Ang paril nga naguba siyudad, kinahanglan iga-repair. Sa proseso sa pag-repair sa templo nga naguba, dito sa mga debris, si Hilkiah nga priest, nakakaplag mga kaigsuunan, o pulong sa Dios nga sinulat, the law of God. Sa ato pa na karon kibalik kina siya mo'y Biblia natabunan. Busa sa pagkakuha niini mga kaigsuonan, iyang gisugo nga ang prophetess si Hulda muana diha aron mag-explain. Gisaysay ang tanan may tungod sa kasuguan ug nagingon si Hulda nga kining pagkaulipon o pagkaguba sa syudad tungod kini sa pagkabadlungon sa mga katawhan sa Huda. Busa mga kaigsuonan, gitawag ang mga leaders sa tribo o gipasaad ni Josiah. Tapos ngayang gigisi ang iyang bisti sa pagkahari nga nagpakita nga siya nagpaubos o nagbasol. O ang mga katawhan, miduyog kang Josiah, nga sila mutuman na gyud sa kasuguan sa atong Diyos. Ang gihimo ni Josiah mga kaigsunan, iyang gipahunong ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Gisunog o gidugmok ang mga larawan. Tanawa ng mga kaigsunan, o sinitabo, ang bukog sa high priest, gibutang sa altar mga kaigsunan sa templo. Can you imagine that? Nga ang mga leaders sa maong templo mo ang nagyabag mga kaigsunan. Gihimo ng Diyos ang bukog sa ilang high priest. Ang priest mo'y nag-order ng bukog sa ilang gisundan, kinahanglan, ibutang sa altar mga kaigsunan. Gisunog kini ni Josiah mga kaigsunan. Busa, ingon ini ang kanindot sa kinabuhi sa pagdumala ni Josiah sa ginharian sa Juda. Iyang gipahunong ang pagsimbag Diyos-Diyos. Gipangguba ang mga altar sa Diyos-Diyos. Gisunog ang bukog sa high priest. Nga naan sa altar sa templo mga kaigsunan. Unsa ka na kong pasipala nga ang nagyabag mga kaigsunan ang mga tao nga naa sa responsibilidad. Ikaduha, naghihimo ni Josiah nga reformasyon. Mao nga iyang gitukod pag-usab ang maong templo. Apan pagkamatay mga kaigsunan ni Josiah, ang iyang anak nga 23 anyos nga mao si Jehoas maong mipuli. Apan tulura ka bulan ang iyang paghari. Kay ang silingan nga ginharian nga mao'y ilang kaalyansa ang ginharian sa Ehipto. Gitangtang si Jehoas o gidala sa Ehipto hangtod siya kamatayon. Kay wa siya ang Ehipto wala makaangay kang Jehoas kay murag musukol kaniya. O ang gipuli kaniya mo si Jehoiakim nga hari. O wala madugay mga kaigsuunan, gisulong sa Babylon ang Juda. O ang hari nga milingkod
nga mao si Jehoiakim. Gibihag usab sa Babylonia. Gidala sa Babylon, mga kaigsunan. Kauban sa mga balaan nga mga gamit sa sanctuary. Kung nainumdum kamo nga gihimong tagayan, mga kaigsunan, dito sa Babylonia, sa ilang kahubog, ang mga kupa nga balaan gikan sa Egypto. Mao kinang nitabo kang Jehoiakim. Tungod kay si Jehoiakim o sa kahari nga madaog-daugon sa mga kabus. Ug unya gipangpugos ang iyang mga tao sa pagtrabaho nga walay sweldo. Usa siya katikasan nga hari. Ug unya iyang impusar ang mabugat nga buhis ngadto sa mga tao. Sa Jeremiah 2:16 nagpahinumdom si Jeremiah kang Jehoiakim. Ngaon ta panalipdan ang mga kakabus ug mga timawa. Ug kung ilan ning buhaton mayo ang dagan sa ilang kinabuhi. Sa tinuray di ay agig pagpakita nga kita nakaila sa Dios. Agig pagpakita nga kita nag-alagad sa Dios. Si Jeremias nagpasidaan kanato nga mao ang pagtabang ug pagtagad sa mga tao nga di makabalos kanato. Mga tao nga wala gyud mahimo sa ilang kaugalingon. Nga kung ato silang paghatagan walay igo nga ikabalos kanato, kini mo'y atong pagatagdon. Gibalik-balik sa pagpasantop sa Dios. Nga ang pagtagad sa mga kabus ug walay mahimo mo'y atong obligasyon sa pagtabang kanila sa mga nangaalaon. Sunod nga mihari mao si Jehoiachin, ang anak ni Jehoiakim. 18 panuigon ug siya naghari. Tululang katuig ug tunga, mga kaigsunan. Gibihag na usab siya ni Nebukadnesar. Uban ang iyang inahan. Uban ang mga royal families, mga kaigsunan. 37 katuig ang iyang pagkabihag dito sa Babylonia. Ug adunay record nga naluoy ang mipuli kang Nebukadnesar nga mao sa evil Merodach. Naluoy. Og gisininaan siya og pagkahari si Jehoiachin. Murag na restore ang iyang pagkahari pero tuwa siya sa Egypto. Babylonia. Gipakaon siya sa lamisa sa hari. Harianon siya nga tanawon. Si Jeremias daan nagpasidaan. Nga dili na niya ibalik paggamit ang iyang korona. Kayang tuyo sa Dios nga ang kasulbaran, dili ang paghari balik sa Juda, kung dili ang paghinulsol mao'y labing gikinahanglan. Ug atong makaplagan, mga kaigsunan, nga sa Jeremiah 29 verse 11 nag-ingon, kay ako nasayod sa plano alang kaninyo, plano alang sa kauswagan, ug dili kamo pagadagmalan, planos paghatag kaninyo og paglaom og kaugmaon. May plano ang Dios. Apan dili ma-restore ang pagkahari sa Juda nga mao'y mosulbad sa problema. Kung dili, ang pagbalik sa pag-alagad nga matinud-anon. Kalimti ang pagkahari. Ang pagbalik sa pagkamatinud-anon sa pag-alagad, mao ni ang gikinahanglan. Mga kaigsunan, kung atong pamalandungon, ang Huda hilabang kadulom. Sa miagi natong pagtuon, ang Northern Kingdom mo'y atong gitunan. Hilabihan usab nga pagkadautan. Karon ang Juda na pod. Og ang ikalimang hari nga katapusan mao si Sedekaya. Nahimong hari siya 21 anyos pa ang panuigon. Ang nagbutang kaniya mao si Nebukadnesar. Gipalingkod siya as a puppet king. Murbag itoy-itoy nga hari. Butang kaniya. Pero ibabaw kaniya mao ang Babylonia. Sama sa naguna si Sedekaya, hilabihan usab nga kadautan. Gani nagiuna balang kasulatan sa 2 Kronikas
Kapitulo 36:14 nga ang tanang dulumtanan sa mga kanasuran gihimo ni Sidikaya. Unsa ang influensya sa palibot mo'y gibuhat ni Sidikaya, mga kaigsunan. Ang kultura sa palibot mao'y nakapatakod kaniya. Higala, nini nga bahay na ako magingong kaninyo. Kitang mga Pilipino nga mga Adventista nakatag sa tibok nga kalibutan. Ang uban nagtrabaho. Ang uban dito na yun na tao. Ako nag-auhag kaninyo. Ayaw itugot nga ang kultura sa inyong nasod makadaot sa inyong pag-alagad. Kaya kini akong napanidan ang atong mga kaigsunan nga Pilipino nga tuwa nagpuyo sa madagayaon nga nasod sa kalibutan. Inigbalik sa Pilipinas, daw nawala na ang kultura sa Adventista nga Pilipino, nga din aduna kini iyang pagka-conservative. O makita ninyo, nga daghanang mga Adventista, nga tuwa na sa uban nga nasod, pagbalik nila, makita nimo sa ilang lawas, sa ilang panagway, mga kaigsunan, nga lahi na imong makita, kay sila natakdan sa kultura. Ang atong leksyon walay pulos. Kung diha rata kutob mga kaigsuunan sa pagtuon sa ilang binuhatan, kung di nato ika-aplikar ang mga leksyon nga ikahatag nga ni kanato. Sa Jeremiah chapter 39, gihulagwayan ni manalag na Jeremiah ang kalisud nga kahimtang sa ginharian sa Juda. Gibihag ang mga tao. Gipambilin ang mga kabus ug mga tigulang. Ang tanan gipasidanan sa Dios unsay mahitabo. Nga kung sila dili mo alagad, mahitabo gyud kini kanila ang pagkabihag. Padiha pa sila mutuo. Sa diha nga nahitabo na. Diha pa sila mutuo nga ang tag na diha ay tinuod sa diha nga gipangbihag na sila, mga kaigsunan. Guba ang syudad, mga kaigsunan. Ihulagway na ko ninyo, ha? Ang syudad, guba. Ang templo, guba. Ang mga batanon, gipangbihag. Wala gitipon sa usa ka dapit. Apan, gispread out, gikatag-katag sa tibok nga ginharian. Makaluloy ang kahimtang. Makaluloy ang kahimtang. Apan mayo na lang kay ang Diyos, adunay saad. Nga taliwala nining dautan ng mga tao sa Huda. Adug na pa siya ay napili nga mga pipila nga mga matarong. Gitawag kininiya og mga remnant of my people. Mga salin, mga kaigsunan. Diyutay na lang sila. Gipick up sa Diyos katong mga tarong, mga tao. Gitigom. Og nahimo sila nga gitawag the remnant of my people. Ano na ako'y gusto ipasantop na ining remnant? Ang remnant dihara kuha sa mga katawhan sa Huda. Og ang remnant wala mo guwa, mga kaigsuunan, og nagtukod og laing nasod. In the process of time, nakabalik sila sa Huda, mga kaigsuunan. Maunta ni ang maayong remnant sa atong iglesia. Kini nga atong iglesia, mao ni ang remnant church. Apadili ang tanan nga sakop nini nga iglesia, nagkinabuhi sa iyang pagka-remnant. Naalay pipila, nga batasan ang kinabuhi, remnant, mga kaigsunan. O kining mga remnant sa sulod sa iglesia, dili kini ipagula sa iglesia. Kung dili ipabilin sila sa iglesia, aron sila adunay maayong influensya ngadto sa tibok nga iglesia. Mao na yung tinuod, mga kaigsunan, nga remnant. So, ang remnant maong minority nga grupo. Imo bang namatikdan? Ngusahay, mga kaigsunan, kung dunay mabugat nga pagasulbaron sa komite sa iglesia, imo makita nga naa ka sa minority, kaya kadaghanan mo gyud na ang ilang gusto.
dili masayon mo barog sa pagka-minority. Ang masayon mo barog karang muduyog ka sa majority. Kaya kung sa majority ka gani, tilang haya-haya. Pribilehiyo imo. Ang pagtahot sa mga tao, imo. Ang pagdaig sa mga tao, imo. Apan ang minority mga kaigsunan. Mauna ang masintro sa mga pagsaway, mga pagduha-duha, o guban pa. O gunya, ang gibutuhan sa majority, gi-implementar. O nakaplagan na dili diay maayo ang maong nga desisyon. Sa diha nga napalpak ang tingog sa majority, diha pa i-recognisar ang minority nga mayon. Still and Brad, tinuod yun ay no? Tama yun itong imong pagsupak. Pero sa man, ulahin na ang tanan. Nahitabo na, na-implementar na, napalpak na. Higala akong magaparasin ka ninyo. Kung honest to goodness, at ubangan sa Diyos, wala kay gidapigan. Wala kay personal interest. Aparangin mo lang, nga imong ma-maintain ang estandarte sa iglesia. Nga mo lang, nga imong ma-maintain ang moralidad sa iglesia. Bisag minority ka, pagpabilid nga minority. Kay ang kahigayonan, maura lamang ang muhatag o paghusay ni ining tanan. Gala mga kaigsunan, ang Babylonia gipadala aros pagbadlong sa Israel ug sa Huda. Karon aritas practical application. Sa atong kinabuhi, nabayay Babylonia sa atong kinabuhi. Open and close quotation na Babylonia. Ang Babylonia nga gipadala sa Dios sa Huda. Aron badlungon sila. Aduna sa Babylonia ipadala sa atong kinabuhi. Kining balatian nga usay mo abot sa tao. Aron lang unta siya maghinulsol. Babylonia kana nga gipadala sa Dios kaniya. Kining dalaga ulit tao, nga grabe ang ilang paghinigugmaay. Ug unya tingali ang usa dili matinuohon. Sa unsang katarungan nga unta miniuno na mo apanwa magkaminyo. Batanon nga dalaga ulit tao. Mo ni Babylonia nga gipadala sa Dios. Aron lamang masalbar ang imong kaugalingon. Natay negosyo. Hilabihan kadako ang ginansya, kusog ang halin. Apan dunay na lapas na prinsipyo sama sa adlang igpapawlay. Ugo niya na bankrupt ang negosyo. Igsoon, katong pagka-bankrupt, mao to ang Babylonia nga gipadala sa Dios diha kanimo sa pagbadlong. Natay mga plano. Apan bisag unsaon nato o paninguhang ang plano mo lampos, di yun mo lampos. Ako magayong kaninyo, Babylonia kato, nga gipadala sa imong kinabuhi. Aros pagbadlong, nga ang imong direksyon, dili kini mao. Ikson, di nato maghulat. O di kita maghulat. Nga ang Babylonia mo bihag ka nato. Nga ang Babylonia, igapadala sa Diyos ka nato. Una pa kita mutuo sa iyang mga talambagan kanato. Kaya doon ay ginaingon, walay pagbasol nga nagauna, kaya pagbasol kanunay ulahi. Kini inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Sirano sa S&S Media Ministry, Kansang Buhatan, Anas Cagayan de Oro City, magaingon, God bless you all.